Ah, ayas manahon eh. May mahimo. Laay o tagay. Bida, sigayan. Ah. Bitaha jud natay kauban pud para malingaw ta ba. Istoryahan to nagbinutbot ning karaho tuwagan ni Buyo bi. Buyo. Oh. Ari ako dis talisay, Buyo. Algi pangutana na kun sa ko. Ari ko dis tabas tampay tagay gamay. Paabot ko ah. O sad. Ano mo ari tumbu aron? Eh, sa! Uy, naa. Siluha ni muga. Tagay Tagay ni. Ano ba? Turya tadi. Ha? Likod. Turya tag binutbot. Butbut mo sad. Wow. Lain. Kadakita ang to, butbut. Gikan sa tagay, mahubog. Binutbot naman na dayon. Da! Ana gyud ang ana man resulta sa tagay gud. Kung di ka makatagay, wa may butbot. Buriton jud kaya sa ka. Ha? Buriton jud Ay, ka. buang ka man. Katawa rin. Ako na ang ron. Imo. Ako ni. Klaro na, gidawat ko na nimo. Tay, makurot ni wa ko puno. Suminti man na unsa man taon kay. Oh, Ah! lami no. Lami kining. Ang hindi nga ni, mahubog ta, ah, manggawas ang istorya. Maugid. Lami kini inom nga di atong gasto. Butbut. Binutbut ba? Ah, musta inyong Ah, lakaw gabi? Lingaw kayo. Wara. Inom. Pinaka the best. Kana! Concert. Concert. Ikay nagbanda. Kuan ni ikong yang igsoon. Ah, ayo kamao tong magkan kamao to. Hmm? Kamao tong magkanta. Ya, wa kay kapil. Hilig ra ba kag next sa kag Aw, stage? wala lang kumukuan kay Ah, wa mo. pakantahon ako tanya. Ya. Ah, dili sa ko kay pagko ko. Amo lang sa. Kuan mo git kuan mo upir na wa. Mo kuan. Maayo. Puwa kay kag naon gud. Ganina gud. Kita ni kay ngagi na to sa kong store. Ay kuan toy tungod tos kainit sa adlaw ba. Amo ba? Tos Imo siya, do? kainit sa adlaw. Eh butang sana. Amo ba? Ano ginom ha? Di. Parin. Oh, oy. Sa Hey, asa nga gikan pre? Namo ko na napagilakaw lagi. Sa man? Tati kayo. Kaluap ko siguro kuan ba kanang pagka Tanawa. senior ba? Na ko siya gilakaw. Sigil man kada kita di gilakaw. Tagay na po lagi ni. Nay. Ah, siyempre. Tagay. Biga. Di man tama. Permintin man. Perminti mo ko na pre. Kaya ano, kang tagay gud pre. Okay kuno kuno. Malangit ani. Sa galangit nga nang tagay mo ka. Oh, malangit ani pre. Kaya ano, Oh, kahubog mo, uli mo sa balay, matug ka ra. Wa kay kontra. Wa kay giligsang tao diya. Mo ka na to, Tugod, as mamatay ka, katog na. malangit ka. Bida ninyo. Kadawato na sa langit eh. Wa, kamo, mo dawaton. Wala pong baba. Ang baba, ano, sula na si Sino Pedro. Ah, di ko kadawaton to kay mingo na mingo si San Pedro sa ning tawhana nga no namatay ni nga na baw pa kay nun. Mingo San Pedro ba. Kadong Now pa lang now to, ano? now balik to kay hubog man ka. Oh, so buhi gyapon ko. Okay, di kadawaton kay hubog Ikaw. man ka ni. Inom jud kay Ano ka say? may puruhan San pa ka Pedro nga nga, masikan. hubog pa man ka dong. Buhi pa ka dire. Abot libutan. Ito tiwas ito baw agba-aba ni mo eh. Mo nila roy requirements ni San Pedro eh. Ibali Oo, ni. ni. Iyan ang ibali. Nasiya to ba? Di mi gikan di. Itong espasyo lagi, tanan ko isda lagi. Ya. Sus, bertuah isda lagi. Oh. Ako ikumpara direct dito. Ang presyo i times 3. Ah, dire nagkinumpra angkat naman Ako ang kay dito isda lagi. Basta pasil barato ra isda. Barato ra sa Pasil. pasil. Brato kayo eh. Ako sa una, managat jud ko sa una nga batanon pa ko. Sus. Managat pa ko sa una, batanon pa ko. Adto sa tos dagat kana mga iyo. Na ako lang palang paroon eh. Oh, Wa mo nagat sa una. Batanon pa Nagat ko. ni imo day. Oh, Laparoon na nimo iho. Oh, Ano wala. panagat? Unsa man na? Laparo sa nga to. Mala na nimo. Lagi. Batanon pa. Grabe. Batanon pa ko. Zero iso. Sa paor ning iho. Yawa. Sa pao naman ng mga iho sa una, batanon pa man ko. Karon nga namatay diferensya. Lagi ka mo to. Ako pre. Di jud ni Unsa man sa imo? pangampo ko pre. Usa po na pre. Sa plane bye bye mo pre. Oo. Tubo ikog kuan pre, kanang dagat ba? Dagat lagi. Nagtubo ang Kanay dagat. ang kuan nga to pre, kanang laparog. Iho? Duduhaan kog tuo na pre. Pero kanay ako ah, pre. Tao sa? Kanang dolphin dito sa mua pre. Oh. Ako no Dolphin. sabyan og saom. Itunga na mo ana, Manila na. Ah, bi. Oh, so man di. Butbut. But Grabe. tunga nga to sa una eh. Grabe yag. Subuto man. Ikaw. Ako di jud lisod kog tuo na. Ah, Naong mo tuo ana. Sa to. ikaw na, usa man mo day. Ako ay mamana mi sa una. Mana. Tus dagat magdamig so. Lamig. Katawa. Grabe. Grabe naman. Grabe putput mo ah. Grabe. Dasos. Kung katawa man ka. Uda kag so di mapaw. Ay panghapak ako eh. Eh, Mamana ako sa una mo ah. Sobra mo nagkaburit man. Dili ay. Minaw sa. Mamana ako sa mo ah. Kalagot man ka mo. Kuha man. Malinaw na ba? Oo, unsa man na. Mana ako sa mo ah. Sus, sa kadupa na nga kuan ay bulinaw ay kuha ko na. Sobra ano ba? Ikaw labi burit gud. Si burit mo eh. Labi burit. Burit mo. Sobra ano na imong burit. Oh, Eh, pag nga nimong suo sa da ka sila ang dagat di kay pagamyan ko bulinaw. Ang pag mo nga gasiga naman na. Magtuod ka pa ka na ko bulinaw di. Sa man ka klaro eh. Uy. Sa man ka.